Nagkahiusa ang mga kaigsuonan sa Digo Central Seventh-day Adventist Church nga gipahigayon nga programang Home and Family Life Retreat nga gipanguluhan sa Home and Family Life Department kaniadtong Agosto 4 hangtod 6, 2023 nga adunay temang Families of Heaven. Malipayon ug mapasalamaton ang mga kaigsuonan sa Digo Central Church sa katungurang kini nga programa naghimong tulay para sa mga pamilya nga makahimo sa paglingaw-lingaw sa matag usa ug malimtan usab ang mga nagkadaiyang problemang ilang ginaatubang sa adlaw-adlaw. Kani nga programa naisere sa mga wali sa tulo ka mga pastor nga sila Pastor Gilbert Amoren, ang Associate Pastor sa Digo Central Church, Pastor Renal Fortich, Church Pastor sa Nasulting Simbahan, ug ang Davao Mission Executive Secretary Pastor David Bernales. Inubanan sa mga guest speakers nga sila Mrs. Josephine Bernales, Mrs. Rosalyn Quipanes ug Davao Mission NDR IEL ug Field Secretary Pastor Joel Quipanes. Sa pagsalop sa adlawng Sabado gipahigayon usab ang mga nagkalahi-lahing padula nga gipanukala sa aktibong igsuon nga mao'y head sa Home and Family Department sa Nasulting Simbahan nga si Ma'am Marlene Gustilo. Kini nga gamay nga padula nahimong dakong kalipay para sa mga kaigsuonan sa maong iglesia. Dako nga tabang nabuhat sa maong retreat sa rason nga kini nakapaduol ug nakapalig-on sa relasyon sa mga kaigsuonan ug sa tagsa-tagsa ka mga pamilya nga mitambong. Gikan dinhi sa Digo Central Seventh-day Adventist Church, Shane Oliverio, Adventist News Weekend.